Malinim bata. Giunsa naman po ni mo ng cellphone mo, Moy? Nang lubat naman po ni kaayo. Ginoo bago para bagi kay kung gatad ba ako mga charge nga po. Kapuyan mangura ay. Kuya! Kuya! Oh, Nitingog yung cellphone! tubaga sa akin na libang ko. Hello? Hello. Hello? Hello, kinsa na? Skinsa na si Bubong na Bongbong daw kuya! Ha? Yati punuon ka unsay bongbong. Naunsa? Bongbong lagi daw! Ang unsa kong bungbunga? Inay kay bongbong may giingon! Gani, para asa man ang bungbunga? Base na maligya ni kuya! Klaruha gani o para asa ng bungbunga? Para asa daw ng butunga, ingon si kuya! Butong. Skinsa na si Bungol na Muy may? Unsa? Asa mo kuya? Siya kuno'y patubaga na? Luya day nga gabaga kuya! Unsa naman po ng luya moy? Iyang baligya! Kamu lang may pagistoryahan ni hari oh! Ayaw kita na cellphone kay lubat kaayo na, gi-charge na. Ha? Unsay libat? Ayaw kita na kay lubat. Unya nalibang papud ko. Naunsa? Ug maluya man galing mo, idagan kay tang luya. Kutan na og kinsa na. Ignay mo kuya, sibuyas na Aw sibuyas na kuya! Nabuang puro ng kalakiya. Unsay sibuyas mo? Wa kay klaro mo oy. Si kinsa day na. Ha? Ignay mong kuya, sibuyas na Si kinsa din? Sibuyas na Kinsa daw? Ignay mong kuya nga sibuyas na buyak. Aw sibuyas de kuya! Kutan na kuno kunsa ug unsa man galing na iyang tuyo. Naba daw kuno kay buto buya! Unsa? Unsay buto mo? Ha? Unsay buto? Aw luto de kuno kuya! Unsaon man yan ang luto? Unsaon kuno nimo ng buto? Ay litsi ka moy, wala ko nang itagbuto. Pagtarong dira. Isa katarong luto kuno kuya! Baling pagkadaghan naman aron. Inay! Unsa ba ipasaw niya ng usa ka tarong luto? Ipatilaw ba kuno nimo ng buto? Isuksok mo ng buto ng baba ni mo moy. Kuya, ipasop-sop kuno ng luto anang imong tumoy! Balik klaro nga kuno na mo ina. Asa man din imong kuya siya kuno'y patubaga no? Unsa? Ang kuya nimo ang patubaga. Unsaon man ang baga? Unya, unsa naman moy? Inay, kay bungbong kuno, gabaga! Mabaga man ka na karon moy. Imong kuya Bubong may patubaga ba? Bali, unsaon ko ng baga god? Inay ni buyak! Lipsay man ka moy oy. Igna na ko laman imong kuya dito na kung mupalit pa si karne. Ang unsa? Igna imong kuya kung mupalit ba siya og karne. Kuya, mupalit ba daw ka kidney? Ayati man ka moy oy. Unsay kidney? Ingon ni buyak, baligya dagay! Karne mo dili kidney. Unsa man ang kidney ha? Manok? Unsa kuno ng kidney ha? Lamok? Igna imong kuya nga karning baboy. Kidney kuno sa tumboy kuya! Ay animal man ka moy oy, ba man ka. Unsay kidney sa tumboy moy? Ha? Klaro nga kuno unsa kidney na moy? Basig na si kidney sa bayot, kimupalit ko. Naba kuno kay kidney sa buktot, kimupalit si kuya! Makarne sa buktot pag nakoy pabarang ka na ko moy. Igna imong kuya nga karning baboy. Gane, naba kuno kay kidney sa buktot, kimupalit siya! Ikaw may mabuktot na karon moy. Igna imong kuya nga karning baboy lagan. Kidney sa tumboy lagi kuya! Dis sa mapasya ng kidney sa tumboy.